Hello mga kapachi. Karon maghimo ko og paper bird. Tug-anan mo na ko unsaon paghimo ani siya. Gamit na to ang bond paper. So, muna atong unahon. Ang isa ka bond paper, himuon na to og square. Ato ding square ni atong bond paper. So, to ning square atong i-fold para ma-square ni siya. So, dana. So, muna siya. Ato nang i-fold para ma-square. Tapos, ang sobra, atong putlon. So, mauna ni siya. So, square na ning atong bond paper. Square na. So, ato nang i-fold ana. Tapos, i-fold pa yun nato ni dayon o fold pa nato inani. Ana. So, inaana na siya gitsura. Pagkatapos, ato pag ito siyang i-fold ana. So, ana na siya. So, inaana na siya o itsura. So, balik nato kana pilo naman nato. So, naay mga pilo-pilo nga ito makita. So, kaning diring side ato ning insert diri sa sulod. Yan na to oh, isulod nato dire. Atong isulod dire. Atong isulod kung butang dire sa table para atong isulod dire. Ana. So, ana na siya. Nasulod ato nang sulod. Ana na ipilo nato sumrag atong gi-insert siya sa sulod. So, kaning isa mao gihapon ato ning isulod dire. Sulod nato ha. So, nangasulod na sila, mauna ni siya. So, ada na siya. So, karon ang atong buhaton kani siya, kay nasulod naman ni siya. Ato na po ning is pilo, diri ipilo. Pilo nato diri sa pikan. Ato na po ning ipilo. Ana, tapos ipilo po nato diri sa tumoy. Diri. Ana, so inaani na siya, ipilo. Mo pod atong buhaton diri sa pikas, diring sayda. So ato na po ni siyang ipilo diring sayda. Mao gyapon to nga procedure. Pilo lang gyapon nato. Hantod nga mainaani na ni siya. Inaani na. So inaani na dayon, napilo naman nato diring sayda. So, dirin kanin na pong sayda nga nabilin, mao gyapon atong buhaton, ipilo na po nato ni diri kaning duha. So, ipilo na po nato ni ana. Ipilo nato di hanto diri taas. So, kanina pong isa, ipilo lang gyapon nato para magpantay na sila. Ana. So, mao na ni, napilo na nato silang duha. So, ato ni siyang i-cover. So, inaani nang hitsura. Inaani nang hitsura, kay gipilo man nato diri. So, ang likod po, gipilo po nato diha. So, ang atong buhaton, ato ni i-open diri, atong igawas ning diri. Itong i-fold nato ni siya, ana. Fold. Mao po buhaton nato diri sa pikas. Fold po nato ni siya diri. Iana po nato siya diha. Ana, so inaana na siya gitsura. So atong ibaliktad, atong iana ni siya. Ana, ipataas po natong isa, ato po ipataas ng isa. O ana na. So para siya mahimong bird, atong butangan og yang dire sa ulo. Tapos kaniyang yang ikog. So arong makalupad ni siya, atong i-open ang kaning side. I-open po nato ang kaning side sa pikas, kaning side. I-open nato sila kani. So ato diring i-fold gamay dool sa iyang ana. So inaana na siya. So bird na, di ba? So atong birahon ang iyang tumoy diri sa iyang kuan sa bird para atong birahon kay para maka-fly na siya. So tingnan na. Oh, di ba? Oh, nice no. Lupad na siya. So, dali ra kaayo maghimo o origami bird. Oh, okay? So, pwede na ma-enjoy na mga bata ani
himo aning paper folding bird, no? So, hangtod sa sunod, maghimo na pod ko og another nga lain na pod nga klase nga origami. Okay. Ito.